Intro, para gwapong intro. Entrance nga ni! Kamuray na lipay! Mga bakla, o sa tirada karon, pati laaya dyan. Ara! Kalaay! Unsa man? Walay emergency diha! Kabalo mo no, sige may mga superhero, labi nagwala tayo rescue. Correct! Mayroon po oy! Di mo puta sildado? Naman yung honorarium! Kabalo mo duha? Na-news ba ang Avengers? Kay mga Avengers na tangaway mga pulos. Kinsa naging na? Pasupot sila! O diba, ang way nakapulos nimo, wakay supot. Basta ako! Isog! Isog og baho! Ay pa, murag kulang lagi mo. Wala lolo! Ako! Umol! Nga na ikaw man mo explain. Nga naman si manager. Ay, upog sa badi. Bitaw ka kulang mo. Wala lolo! Ako limon! Di ka kasabot! Uy! Uy! Kisa naman po na sinuli. Panginoon, pudin lang ako na lang matubag. Dapat ikaw man matubag kay manager man ka. Si Perino, Panginoon, nilakaw, niato og mall. Naramanday na, mutigog pa jud ka. Lat to! Lat? Lat anti karon. Panginoon, unsa atong next plano? Dugay na kita sig plano pero wa pa gyud ta kakuwag biktima. Tama ilokon! Malo! Wala ko lang ginahanglan sa plano nimo kay kabalo kong gubot kay na. Amo mala! Panginoon, pwede ko matingog? Unsa imong plano? Akong plano, Panginoon, kumura ko, basta ma-player ko. Di naman kamuda ko. Nabayo di ka puto tron. Tot na gayatan, lapay na putot. Plano ba? Plano mo ba kay wala na takatilaw og karni sa tao? Ano ilokon? Ayaw niya. Tigubuta po rin pagrupuha, oy. Ayaw nagugtingo good! Panginoon, last na plano. Sige, tarungan na. Pagdako, dako! Ayaw na lagi. Di na lagi ka mo dako. Panginoon, nako'y plano. O ka na. Unsa imong plano? Atong alistan ninyo ha. Katunglas, wala rabiya nato nadakpan tong biktima. Pero karon, atong siguro doon nga madakpan nato siya. Namon Panginoon, katoy ang pasabot ba, katong buntis. Oh, kato! Mauto tong biktimahon karon. Kay humot kayo yan tiyan. Dugay na kay tawa ka kaog prisko nga karni ka ng bata pa ba? Nak, happy na jud ka mo gawas, nak. Excited ako kung asa ka naliwat, kung sa ako aba o sa imuhang papa. Team, paminaw mo. Dapat isa lang ang atong una-una, ug usa lang ang plano. Understood? Yes, sir! Sir, usa di atong plano? Atong plano karon, dili tao atong mga kalaban. Usi mong pasabot, sir. Dili mga tao, kundi mga aswang. Sir, tinuod na, sir. O, tinuod na. Kay mismo nga itong mga intelligence mo nakita. So, unsa tong plano, sir? Ang atong plano karon, pangitaw na to ang puta sa mga aswang. Asan to pangitaon, sir? Nga, perte mo dakuha sa lasang diri, sir. Ang atong intelligence na ibahala, ana. So, nagagamit siya ways. Ay, nasig pangutana di ha? Ang importante, kabalo siya. Badi, unsa mo gamit, Badi? Google Map. Intel, before me mo ato sa area, paguna na. Sir, kurang kulang man ta, sir. Sergeant Chawi, kabalo ko dili lang mga rebuilde mo nabigyan. Mga chicks pod. Ano, sir? Kung sali ko sa imuha. Sir, sa kuha rin, sir. Wakay saling, sir. Private. Ang naibalaan ako sa imuha, kung asang pisa tuwa ka. Sige na ka na, sir. Yaga. Una pa man ka, Intel. Sir, wala ko'y pamasahe, sir. Noon sa naman ka. Bukid ni dapat mabaktas ta. Copy, sir. Okay, men. Prepare. Prepare yung mga armas. Men, move! Say update private, sir. Hanap kayong telescope, sir. Asan yun na pwede? Shopee? Tandamay. Kanina lang, be. Oh, Sir, kung makitaan ako ng mga aswanga, sir, utun ko na. relax lang dia, Sarge. Nay oras para ana. Sir, all clear. Okay, move! Men, pagbantay mo, kaya di na basta-basta mga aswanga. Ingatiyon na to pagplano. Ang katong buntis. Pagi sabi, boss. Dati nga lang kayo magmamangaging ang plano man, ne. Sir, dali yung mga tao dito, sir. Ay, wala. Nagbahin to sa ilang uling. Bago rin nalinan. Kita din ko buhi dito. Oh, tara. Sunod ha! Pagkita mo dala ninyo ako, hindi mo makadisturbo. Ayun na, Ayun na, giting. Gubot kay kay istorya, magkita mo tang gubot diri ha. Panginoon, murag duda ko ato nila. Sa mga Panginoon, ako'y pangalan to nila? Pagpuyo, gamay kay ka. Panginoon, mga militar, basig mga aswang ang mga tuyo ato. Okay ra, kaya di man mo mailag aswang, kaya naman may mga apan. Tama,
Pangilo. Dati pag-ilom, lagi kong gusto ka makatabang. Ay, ilon. O sige na, pangitaan na ninyong buntis para makatilaw tag pisko nga karne. Ay! Murag na anak sila. Okay. Okay. Murag gikan diri ang buntis. Nga naman, nanimahong bata. Ay, bata. What? Ayun na lagi daw tingog ingon sa Panginoon. Ang ron, luol ba ka ito? Di ba nasa kong tiyan, oy? Murag mga anak na ko hapit. Okay. Ah. Huwag na pala itong gantin. Paminaw mo. Sino itong gantin mo bakla? Murag na inang ayog tabang tin. Tara na kaya itong luwason! Hoy! Pinoy ako! May agimat ang dugo! Hoy! Huy, tara na ba? Atong trabaho, atong gampanan. Gampanin sa nimong ilok bayot kiwa kay tawas! Unahon na tong biktima! Human akong ilok! Let's go, Avengers! Let's go! Ano kayo mapagdali kay wala kaya po na TF ano, di ba? Sir. Hello, Intel. Nakita na ako sila. Positive. Sige man eh. Sir, dali lang ninyo, sir. Kay naa sila ni biktima nga buntis. May problema Intel, padulong na media. Men, prepare mo. Dahil atake nga buntis. Tara! Abanti na paggamay. Uno! Asa mo padulong? Ay, mag-shopping! Wala mo kaila sa mua? Avengers. Bakla, wala kayo napansin? Mura pamilyar! Murag familiar tin. Di ba? Mama ng mga aswang. Unsay aswang? Kamu tong mga aswang. Wala may kasabot sa inyong gipa-istorya. Mga militar me. Kamo, kinsa man mo. Ay, balik-balik! Avengers ka! Kailan ko Avengers. Pero mga pangit pa rin na sila. Kasi mga pangit. Hollywood nga Avengers. Ang Bisaya. Men, ay mong kumpiyansa ha. Kay kaya sa mga aswang magpalitan nyo. Hoy, original me! Wa may nagpanggap! Kinsa makakananas to nga. Uy, bakla ikaw daw. Wala gusto siya makaila. Nakuha po, di magtiyan. Uy. Grabe siya. So, asa juday mo, sir? Ipakita na mo mga grupo sa mga aswang. Sir, nanangitag tabang, sir. Murag sabay kita ninyo. Uy, igat kayo si bakla. Sa parang-paraan. Sir, ay kimpreso, sir. Matakabalog sa atong kalaban. Ay kabala ka, private. Kay nailhanan ang tinuod nga Avengers. Unsa man, sir? Mailhan ang tinuod nga Avengers kung igat ang ilang leader. Sarge, distingi. Ay, sir, murag ikapoy ko. Ah, para-paraan! Ako kay Banta! Sarge, confirm. Igat yun. Legit, Major. Sir, ikaw gid ako sa ligan, sir. Kay sundalo ka. Tapos ako kay prinsesa ra sa mua. Iga! Sir! Excuse. Intel, unsay balita? Sir, katuod na ko kung asa sila. Asa? Dito! Pakno ni tawanan ni. Hoy! Uy na! Bakla siya na pod! Walay laing luwason! Tumihana ka! Buntis ka na katong aslasang! Buang-buang! Darna! Tabangi ko! Uy, kahasal ba di mo? Relax lang, ma'am. Naan lang militar. Anong gusto mo niyo ka permiti luwason? Attention seeker? Ground chaser? Ay, nag-trip-trip siya! Ana man dyan ng buntis! Tulo na ng mga aswang! Pasabda ko, nga nung nangon ka dire? Nag-unwin! Ah, anwin ka. Ug maunsa ka, kami mahasol. Okay, pag ka no? Sarge, kailangan maluwas na to ni kung naunahin mong promotion. Sir, ready to fire.
Familiar nga buntis. Pamilyar lagi ng isa ka sundalo. Ngoy, ula lang. Ula. Sarge, Major. Ako man ang ex. Unsa? Kung imuha ng asawa, andam ba kay sugal mo kinabuhi? Major, andam kayo. Mo nang inahan sa kong anak. Wala makatouch mo ni Tin, uy. Pang K-drama man kayo. Kaya lagot ko, sir. Umaigat na kayo. Buhiin akong asawa. Ayaw siya, ako na lang. Dili! Ang amo ang gusto! Si Darna! Go bakla! Isip ko sa kanina sa Avengers. Andam na ako, isugal akong kinabuhi. Busit mong bihanan niyo, sige papansin. Doon, Dre Darna! Kay amo mo'y aning buntis! Nagtuumog na hadlok sa inyo, ha? Si Darna ko, og membro ko sa Avengers. Og tulo mi kabuok, di ba? Nailad ka, Darna! Wala ko na rin ba yung timaiwin? Kainan yung patasan mo!